Sa kasing-kasing sa Kabisayan, diin ang tradisyon ug kultura nagpabilin. May usa ka tawo nga nagpadayon sa paghimo og banig gamit ang mga lumad nga materyales. Kini siya ang kwento sa usa ka parahimo og banig, usa ka saksi sa pagpabilin sa atong mga lumad nga kaugalian. Ubani kami sa usa ka dokumentaryo ug sudlo nato ang kalibutan niya, diin ang paghimo og banig dili lamang usa ka trabaho, kundi usa ka pagpahimaka sa atong pinanggikan ug usa ka pagpahayag sa atong pagkahinatag sa kultura. Sa pag-usbaw sa atong pagtan-aw sa kining tradisyonal nga sining, atong makita ang gahom sa pagpabilin sa atong mga lumad nga kaugalian ug ang kahalagahan sa pagpasa niini ngadto sa sunod nga mga henerasyon. Sa probinsya sa biliran sa lungsod sa Almeria, gamay nga barangay ang among napalgan nga may pangalang Nolita ang dugay ng maghihimo og banig. Say pangalan nimo na? Nolita. Nolita. Kuan. Bakalando Arnosa. Unsa na ka tuig or pila na ka tuig nag-start paghimo og banig? 35 years. 35 years. Na. Kuan kaningong paghimo og banig unsa man ni kanang sa kanang gitudlo ra ni sa imo or ikaw mismo ang Ako ra naga. Kanang unsa nga mga materyales ang inyong gigamit para paghimo sa imong banig na? Romblon, diare may buli, tikog, na may baliw sa gikan sa buki sa lasang. Ang kana nga mga materyales unsa may mga proseso ana para mahimo ang banig? Dilason. Tapos Lilahon. Pagkahuman, imo na nang lagutan. Alisusuhon. Dayon tay-tayon na himo. Kana mo na gud na ang kanang kanay naglagot ako. Wa pa ko naglila dani. Mo na gid ang ano ninyo diri at kanang tradition ninyo paghimo og banig diri para unsa man nakadakog tabang sa inyo hanay? Dako pod kay halimbawa mahimo na ni usa ka banig. Aliton man karon og 700. Diare barato ra kay 300, 200 naman ang usa ka banig diare. Unsa man ang imong kanang mga imong mga matambag sa mga kabatan-onan karon nga mas maayo man maghimo ang gamit mga ingana nga mga materyales kontra sa mga bagkar nga materyales. Sa gahong kwan sa mga batanon ug makamao sila dani, mahimo nila kay pwede man sa kamao ka sa hambag. Magkuan dani kalo na mahimo nimo dani makamao. Nya karon kay di naman mga mga batanon. So unsa man ang inaangay para mas maengganyo pa ang mga kabatan-onan nga maengganyo ang mga kabatan-onan nga maghimo og ingana gamit ang mga materyales. Ang pan sa ila nga mag-decide rin sila pag tuon nga makahimao sila maghimo og banig. Pinalit ninyo o na-adjun may tanong? Na ako'y tanong. Nakatry na ba ka na nga nahutdan ka anag materialis or wala? Permintage na naan? Nakatry ko diari, nahutdan ko ginani, mupalit ko sa gasa. Pero karon naapagya pa ni mga Naida mo na diha luyo. Pwede minimo ubanan unya na isa mo. Kaya gani imong banigyan na kaya usa ka banig na umang 700. So pag nalay order ka mo himo og banig, dili ka mo himo og permintage. Dili. Nga maghimo ko by order among gamit. Pero dati na sige. Sige ko himo diari. May ikuan og pag himo ka na nga banig na pila mo punta oras or maagtan ka bag semana pag himo
kadlaw. Diaris bata pa ko tulura ka adlaw. Karon nga inani ng edad, semana kaya di man ko mag permanente Wala kay. mo tabang sa imuha na ikaw na tinyo. Di na kaya og magsige kag kuan kay makuko ntud sakit man. Sa imong mga anak na, wa kay gipanudloan nga para mapasa sa ilang nga tradisyon nimo nga paghimo og banig. Wa ila lang kabubuton mo himo. Kamao sila. Karon sa pag-uban ni Nanay Nolita, ubani kami sa pagsaksi sa iyang mga tanong nga rumdum. Kini usa ka unikong higayon aron makita kung unsa kini nga klaseng tanong nga iyang gipatubok para makahimo og mga nindot nga produkto. Sa ubang mga konteksto, ang rumblon nagtumong sa usa ka klase sa screw pine nga makit-an sa Western Pacific. Ang mga dahon ni ining tanom gipanigarilyo o ginagamit sa paghimo og mga produkto nga sustainable sama sa mga banig ug sa mga bag para ibaligya sa merkado. Ang tradisyon o kultura mao ang atong hagdan sa atong pag-uswag ug ang pagpabili ni ini mao ang atong gahom sa pagpahimakas sa atong pinanggikan. Ayaw biyae ang atong nasugdan kung dili masigugmaon nato kini ug hatagan og maong interes. Ako si Gerald Esbregante ug ang mga kauban nga sila Fiona Fernandez, Hannah Niepes, Rica Jean Co ug Steven Sales